happy Sunday sa inyo ha. Mga igsuon, in our gospel today, Jesus speaks about His prediction regarding the destruction of the temple. Ingon siya, kining mga butanga nga inyong gisudong moabot ang mga adlaw kanusa, walay mahibilin nga bato, ibabaw sa batuon nga dili pagatumpagon. Jesus is referring to the destruction of the temple. And according to Bishop Raul Dail, the Bishop of the Diocese of Tandag, in his homily during the MSPC 17 or the Mindanao Sulu Pastoral Conference sa Cagayan, niadtong Monday to Friday, miingon siya, the temple for the Jews is very, very significant. The temple is associated with the presence of God and the center of their lives. So ang mga Hudeo, importante kayo ang templo, ug diha nakasentro ang ilang kinabuhi, tungod kay mao kini ang buhing timaan sa presensya sa Dios diha kanila. And if this destroyed, the temple destroyed, the Jews think this would mean the end of the world. So kung matumbag ang templo, ang ilang pagsabot nga matapos na ang kalibutan. So mga igsuon, kung inyo pong nabantayan, basta gani katapusan na sa liturgical year of the church, maghisgot ni siya og mga end times. Kanang mga katapusan sa kalibutan, katapusan sa kinabuhi. No, kay karon mao ang last Sunday of ordinary time. So next Sunday, ato nang i-celebrate ang Feast of Christ the King, no? Kanang piyesta sa tagum next Sunday. Then after that Sunday of the Feast of the Christ of the King, magsugod na ang Advent. Mo nang mag-violate na pudta ni ana. So katong last Sunday, karon nga Sunday, naghisgot ni siya og end of the world. Mga igsuon, wala tagihadlok ni Jesus nga matapos ang kalibutan ug matapos ang atong kinabuhi. Kung dili, usa kini kadako nga challenge kanato nga kailangan mangandam ta sa atong kinabuhi. Kay sumala pa sa mga Hudeo, when Jesus told them that the end of the world will come, nangutana dayon sila, when will this happen, my teacher? Kano sa man ni mahitabo? And according to the scripture, especially the Gospel of Mark, chapter 13, verse 32, nag-ingon, for that day or hour, nobody knows, neither the angels of heaven, nor the Son, no one but the Father. Kung maghisgot ta sa ato ang katapusan sa kalibutan, maghisgot ta sa katapusan sa atong kinabuhi, no one knows. Even the angels of heaven, even the Son of Man, no one but the Father. Ang Ginoo ra gyud na hibalo niini. So posible, matapos ang kalibutan sunod tuig, or mamatay ta ugma, or unsa bakaha, Ginoo ra gyud ang nasayod ni anang tanan. So the challenge is, we have to prepare ourselves every now and then. Kay posible, matapos nga wala kita mahibalo. Mga igsuon, if we talk about salvation, not only the plan of God of salvation is not only the humankind. Kung maghisgot ang kaluwasan, wala mingon ang Diyos nga ang tao lang ang iyang luwason, but the whole creation. The whole creation. Not only man, but the whole creation.
Sa amuang conference dito sa Cagayan, sa MSPC or Mindanao Sulu Conference, Pastoral Conference, gipadak-an o gihatangan og dakong pagtagad ang panawagan sa atong Santo Papa nga atong atimanon ang atong common home. Unsa man ang atong common home, kining kalibutan nga atong gipuy-an karon. Kaya according to the survey, grabe nga pagdagmal sa tao sa kinaiyahan. Even the Mindanao, usa ka pari sa Cagayan, gipresent niya ang mapa sa Mindanao regarding sa mga destruction nga nahimo sa mga mining companies o sa uban pa nga mga nagdagmal sa kinaiyahan. Only 24% ang nahibilin nga mapuslan nga mga kinaiyahan. And if that, kana nga mga nahibilin, kuhaan pa gayud, posible mo suffer gayud ang tao. Nga naman, usa sa mga dagko nga mga rivers naa sa atua dinhi sa Mindanao. Dagko nga mga source sa tubig anaa dinhi kanato. Kung mawala kining tanan, magantos gayud ang tao. So ang panawagan sa simbahan sa tibuok Mindanao, binasi sa panawagan sa atong Santo Papa nga atimanon nato ang kinaiyahan because this is part of God's salvation. Pagluwas sa Dios, dili lamang tao, kung dili apil ang kinaiyahan. Ug sumala pa sa usa ka pari, mingon siya, the problem is the word which we call anthropocentrism. Kining pulong nga anthropocentrism. Ang sayop nga pagsabot nga ang tao gitugyanan sa Dios sa tanan niyang binuhatan. Sa tanan niyang mga binuhat sa kalibutan. Nasayop ang tao sa pagsabot nga ang tanan nga gibuhat sa Dios gisalig didto sa tao. Og tungod ni ana ang tao naghuna-huna sa kanunay kung unsa ang makaayo kaniya. Unsa ang iyang pagbuot, unsay makaayo kaniya, og tungod ni ana nadagmalan ang kinaiyahan. Nakalimtan sa tao nga ang kinaiyahan dili di ay abusaran kung dili gamiton sa kaayuhan sa tanan. So that's the problem. Because we as human, we always think of ourselves. We forget na aduna puday kinaiyahan nga nanginahanglan ug aduna po'y kaugalingong gusto para sa iyang kaugalingon. So mao na ang problema. Gani kung nakabantay mo sa atong parokya ron, kung mag-CR mo, makakita mo diha og garden. Kana di man gyud na makatabang no kay gamay ra man kay na nga garden. Pero bisan sa simpleng paagi, pagtubag nato nga magpakialam kita, magpakabana kita sa kinaiyahan. Kabalo ko nga manghalad man mo gulay, o daghan kay mo mga gulay nga ipanghalad, pero kanang atong gibuhat, simpleng tubag sa panawagan sa atong Santo Papa nga atong atimanon ang atong common home. Kini nga problema karon, dili lang ni problema natong mga Katoliko. Dili lang ni problema sa atong mga Muslim brothers and sisters. Dili lang ni problema sa mga laing sikta o laing domination sa ato ang pagtuo. Problema nato ning tanan. Kay kitang tanan nagpuyo lang ta og usa ka puloy-anan nga gitawag natong kalibutan. Kung kini magunob, unsaon na lang pagkabuhi sa atong mga sumusunod. Adunay survey nga gireport nga ang Baganga potential siya sa niining pagdagmal sa kinaiyahan. Sumala pa sa report sa diocese, we have already 38 mining companies nga nagbuhat og exploration sa ato ang mga kabukiran. Tungod kay virgin pa daw ang mga kabukiran, kay nahumana og laging sundo na pud og mining para mapatag ang mga kabukiran. If that will happen, I'm sure we will suffer. Or if dili kita ang mo-suffer, ang musunod ninyong mga henerasyon. Posible ka ng inyong mga apo, di na gyud na kaila o di na gyud na makakita og kahoy nga lawaan, kahoy nga yakal. Picture na lang ang ilang makitaan. Or kung ato pag yung abusaran,
posible ka ng Baganga River nga karon green tinaw-tinaw pa dili na nila maabdan. So we have no, mangangita ta ug pamaagi nga atong maprotektahan ang kinaiyahan, because as I said, ang plano sa Dios sa pagluwas dili lamang tao ang iyang luwason, kung dili ang tibuok kalibutan. So manubag ta sa Dios kung giunsa nato pag-atiman ang iyang mga binuhatan, ang iyang mga binuhat nga gisalig niya kanato. So mga igsoon, sa last part sa gospel miingon ang Ginoo, by your perseverance, you will save or secure your lives. Sa atong mga pagpaningkamot, pagkugi, pagpanlimbasog, atong maangkon ang atong kinabuhi. Hinaot pa unta, nga kini makahatag kanato ug dakong hagit. Hagit sa atong kinabuhi sa pag-atiman sa atong kaugalingon, sa atong kaluwasan ug ang kaluwasan sa atong kinaiyahan. Hinaot pa unta.